Sugot nga pagtuo sa Ginoo ug pagkamatinud-anon sa trabaho ang giya nga gisunod ni GMA Integrated News Senior News Producer Emil Sumangil sa iyang duha ka dekada sa industriya. Ang iyang istorya nga gipaambit sa kabataan sa Subo. Sayranta, pinaagi niining report. Kini ang gipaambit sa 24 oras news anchor kinsa speaker sa GMA Masterclass na Cebu Press Freedom Week Special. Gihimo ang kalihukan sa University of the Philippines nga gitambungan sa mga estudyante gikan sa napo ka mga eskwelahan ug universidad sa Subo. Let his stories remind us that behind every headline are people, us, choices and values that define the integrity of journalism. Sentro sa diskusyon ni Sumangil ang kontrobersyal nga kaso sa 34 ka mga nawala nga sabungero sa nasod. We in GMA Integrated News did our best to treat the story of the lost sabongeros with the attention and care it needed to make sure we could bring it to you as objectively, as completely, and as fairly as possible, while ensuring that we do not compromise the safety of our news teams as well as that of our sources. Mukapina sa tulo ka tuig nga gisundan ni Sumangil ang maong kontrobersiya. Wala akong tutulong na iba. Sa totoo lang, sadya ko itong kinuha dahil malinis ang aking kalooban na sa aking palagay, makakatulong ako rito. Giangko niya nga daghan ang nadawat niya nga hulga subay sa iyang pagsunod sa kaso. Apan sa giya ug tabang sa mga amo ug kaubanan sa GMA Integrated News, ingon man sa pagsalig sa kahitasan, wala kini makapatalaw kaniya sa pagpadayon sa iyang tahas sa paghatod sa tinud-anay nga balita. Gawa sa pagka-broadcast journalist, aktibo usab siya sa simbahan, isip usa ka lector. Totoo lang, Diyos na bahala sa akin. Hindi niya ako dadalhin dito kung ako'y mapapahamak. Merong purpose kung ba't ako narito ngayon at yun ang kanyang kalooban. Ang iyang kadasig sa trabaho naka-inspire sa mga estudyante nga mitambong. It is a risk. You need to have integrity when it comes to and also your responsibility to share news and also to have like this empathy to the people. Journalists po, sila po yung mata, yung bibig at yung tenga ng mga tao. And that's why it's really imperative for them to speak up on urgent issues, especially at this most crucial time. As a journalist, it's not only about reporting truths, it's also about voicing the voiceless, those who deserve to be heard. My biggest takeaway from Sir Emil Sumangil's masterclass is his strong grounding in the basic foundation of journalism with the principles and ethical practices. Mr. Emil Sumangil is really the epitome of the statement that journalism is a passion. It's a sacrifice of both passion and patience. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sireno, Balitang Bisdak.